Matas oh. Pwede po kapis ko matas. Miya eh. Matas. Mag-escabeche tag puyo. Mo giingon nga tilapia sa dagat. Matats, tanang unod mga tats oh. Kahit ni pagkatabo ka matats. Asin lang sa ito ibutang ani. Matats, ngayon. Ganito matats, simpleng tira lang gud ni, di gud ingon nga pang restaurant yun ni matats kay sudan ba. Tami ani matats eh. Matats oh. Pwede po kapis ko matats. Miya eh. Nagawa na ko matats, ang ulo ba? Ang unod matats. Miya eh. Tamis-tamis nga halang-halang ba? Matats! Oh, biyod matats oh. Dami ang biyod matats eh. Ini tayo. Habis mga biyod matats. Matats oh, sana matats oh.